tayo ngayon sa Villa Marina Linda. Punta na tayo pila entrance dire. Oh. Pila ka kuan ni ma'am, mag-wait ka? 15 minutes. 15 ra? 20. Okay. So, ang price ani ma'am? Wala pa gid sa Bay pa ni price? Ariw. Ang price. Away pa na butang? Wala. Kaya numangkot mo ka uban tag Mga shake naman ni Tikpay. Tama to na pag. Pero je, mas lang mga kuan all the breakfast with egg ni siya tanan? Oo. Oo. Mga with egg diri. Spammer na ba ako pa? Spam. So kani mga yan tagpila ni 150. 150 pinakamahal ani. 150 na tanan. 150. Hello? Mayo day, mayo. Tsada sa picture day, pan Instagramable niya. Barato ra po na ilang all day breakfast. Oh, tsada pang picture. Des at bang pwede na makapark oh. Ah. Favorite meron sa Valentine's si amo orang i-raffle. I-raffle na mga food. I-raffle na mga food.